Nabati ko ang imong pagtuaw, ngano kaha pagkasayon, bawion ang panumpanga, di ka higugmao. Usa ka libog, usa ka panamilit. Usa ka libog, usa ka panghupaw. Usa ka libog, usa ka mga awit. Wala na'y lain pa, ikaw daog ikaw. Nang gipaano ang mga damgo ko, gitugyan sa panganod ang mga pangandoy nga nagkalayo. Ano ka pagkalisod, gibuhat ko na ang tanan alang sa gugma mo. Usa ka libog, usa ka panamilit. Usa ka libog, usa ka panghupaw. Usa ka libog, usa ka mga awit. Wala na'y lain pa, ikaw daog ikaw. Nagbalik-balik sama sa balod. Makabot lang ang imong lapyahan, pangahasan kong lawod nga latason. Patay sa isang operasyon ang isang 17 anyos na binatilyong napagkamalan lang na suspect sa isang krimen. Napagkamalang suspect sa pamaril na inaabangan ng mga pulis sa isang follow-up operation sa lugar. Siya jud nalaan jud gabi jud. Siya jud ganino. Lotong imon na. Damay ra siya. Bata ra kayo. Kayo mo. Usa ka libog, usa ka panamilit. Unta makuha ko na gyud ang paglagay.